Ipakuha man to kapinig. Hi guys, good morning. May untag init kaayo karon kay para maugan na ulan. Grabe kalapot. Si Mario nagkukasukas basta kayo na mainit na siya. Mamainit na pud sad mini niyo. Ang among gamiton kay kani siya ang gihatag ni Madam. Daghan kaayong salamat Madam. Nakasulay ko dani kagahapon lami siya. So karon another na pudsad ta. Kanina pudsad ang atong himuon nga pamainit. Lo. Lami ni siya guys, promise. Lami kaayo na. Dera. Hindi siya kinain mga kuan-kuan oh. Sagbot-sagbot. Sagbot-sagbot. Bitaw guys. Gihatag ni Madam. Salamat kaayo Madam. Nya ato ni siyang butangan sa asukar. Asukar ako ni butang. Hala, daghan kaayo ako nabutang guys. Tulo ka kutsara. Nya gamay lang nga asukar kay murag tamis-tamis man ni siya on. So gamay lang with matching ininit dayon tubig. Si Mio nagkapuliki na sad si Mio kay gusto si Mio ag kape early in the morning guys. Kagahapon lain akong paminaw mo nang walay gana i-vlog. Yara ato nang nabutangan sa ininit tubig. Hala, nagbukal-bukal siya guys, oh. Hala. Mura siya kuan. Kana ang sabi tawag ani soya. O dili man ni soya. Kaya nga ano, naaman o na. Dagan siya mga kuan. Tanawa gani guys ha. Diara siya. Murag na ay dragon fruit. Liso sa dragon fruit. Unsa pa ba ni siya na amay tibugol-tibugol. Unsa na siya. Mao na siya. Mao ni ang atong pamainit karon. Ali gani Mario. Agpas ba? Ayaw mama. Mama. Na. Kuha atong imong kape ba? Ayaw. Ay. Kuha atong kape. Ayaw, ito kumatama. Ipakuha man to kape ni. Ayaw. Kuha atong kape nimo kay danita kapita ag abay-abay ta dani. Ay gipis tul kabab na. Tingali kay karon. Atong tilawan. Kailangan pa man siguro ni lutuon. Tamis. Tamis siya. Atong patilawon si Mario kay. Tingnan ko na magapon. Ay, dani. Sila magapon lagi. Ulamig na. Ay, pagtuman. Dahil kayo. Kasi galit kayo. Kasi gawin mo butang ininit. Sige, ihurot na ah. Pag inumati, ay, ilugak ko ng baba. Nagkaon ako na lagi eh. Tinawsag ka? Tinawsag ka dani? Uy, tinawsag ka dami? Hello guys, maayong udto sa inyong tanan. Di ani karon sa sapa kay nagkuha mi sa pako. May na lang ni sudan. Libreng sudan na ni siya guys. Naay daghan pa ko diri sa among sapa. Kung magkugi ka lang, naa kay libre nga sudan. Didto migikan sa ubos, nagpaingon mi diri kay naaman sad kapakuhan diri. So nadugang-dugangan di ana. Daghan na kaayo ang among kuha. Pero si Mario kay di man kaayo si Mario ag kaundani, pero atong pugson sa paglugak sa iyahang baba kay para makakaon siya. Ay pagpamili sa sudan. Kay sudan na biya ni atong sagulan sa sardinas, lami na. Ali agpas. Pangita pa ta kay para daghan taog pako nga makuha karon. Di sa mo kaon og pako guys. Murag mga niwang ang mga pako dani. Dato mga niagi kay mga tambok. Anha pa ta diri kay naa dinhi daghan. Ako may imong ilaron nga sa una diri bi ako magkuhaan sa pako. Sa una guys, during pandemic diri ko magkuhaan. Nya kay wala pa may naka discover sa una sa pako. Ako ang nakamao. At yung kang wala nga tambok man day gani ho.
pa oh. Ang sama ni. Oh, di ara oh. Di ara. Ano papa? Pagdali papa. Ano taka kulatahon. Guys, di apa oh. Oh, agyon ka nga wala nga. Di ay daghan oh. Mga udlot ni siya. Wala ko nanguha sa mga dahon. Hala, daghan kaayo. Tanawa guys. Mukaon ba mo dani? Patsada ni siya. Sagulan sa sardinas, adobohon sagulan sa sardinas, adobohon sagulan sa corned beef. Daghan luto ang pwede dani sa pako. Di apa. Pero bantay-bantay lang kay ngano. Kung naay baksan dani Ginoo ko malamoy ka jud bayot. Oh. Bantay-bantay ka lang. Medyo init na amang payong dib. Di apa. Di apa. Di apa. Pwede po sad ni nato sagulan sa itlog. Pwede sad ni isagol sa fried rice. Itoppings nimo sa fried rice. Lami siya. Promise. I-try lang jud ninyo guys. Lami siya. Dili jud mo mahay. Paku. Paku. Paku Queen. Ang akong TikTok, Paku Queen. Dito ko nila na-discover. Ang akong vlog pod sad sa akong YouTube channel, dito sad nila na discover. Kay sa una, mag-cut kog video, nag-upload na ako sa YouTube, gi-upload na ako sa TikTok. Mao to nga, short man sila sa pagtan-aw, kay ang sa TikTok baya kay pila ra ka seconds. Mao to ang ni proceed sila sa akong YouTube channel. Napatay matiti dani ginagmay. Pag matigom-tigom ni siya, daghan na kaayo. Hi guys, panagbo mi sa birthday. Akong kauban si Madam Kulasa. Unya, diri mi sa sapa nag-agi kay para shortcut. Duol ra. Unya, sugok-sugok tadani kay medyo sad siya kasagbutan. Pero sulit na pud kaayo ang atong pagpanagbo kay makakaon man taglitson kay maglitson man kuno ang nag-birthday. So karon baklay ta. Sa para may nagpagitan dani. Pag abot diha patag naman. Pero mao lagi. Hangak bakilid. Nana plato. Ha? Guys, kaon na ta. Di ana dani ang atong nakuha dito sa lamisa. Nya dadani si Ryan. Nya sura dani ba. Naay janjan dani. Nya na ato nakuha dani nga dinuguan, spaghetti, suman, tiil, di ara. Nga iprin. Unsa? Kata nga totoo. Dapat tayo yun niya. Yan na spaghetti guys. Kaon ta. Yo! Diri ko nagkuan kay naisahan dito. Naasikikin dani ya uyab ya asawa wala giuban. Ha? Kaya dito? Baka nagsaba lagi. Wala yung pakan adi ay? Si madam? Wala, naya si madam di ay. Ya asawa kikin. Pwede ako bakit Dani Ryan oh? Diba? Ito? Nato yan. Yan, itong halang kayan ba? Ha? Wala pa. Maubit na nakauban mini. Madam Kulasa kay ato man siya sa payag. Nya sila joy-joy kuno nagtugbong man. Kapan ba lang tawag na lang. Magalang ka dili. Kaon ta guys. Huy Ryan. Dapat lang yung til oh. Di ka? Kinisos ba? Naay sounds dito manang udalit ta kay makapiright ta sayang kayo. Bakbakan na. Uy, gamay ra dyan. Kuna dyan. Gamay ra dyan. Ayo, gamay ra lang. Nahalang kinaa. Tamis yakin dili. Kaon ta guys. Dili ba? Naam ko dani?
Ayo, buka na sana ah. Dara. Oh, kang rini ni aha, dili ni ako. Dara mo. Dito tayo spaghetti ato ni tiwason kay sayang. Hawa datoy. Kaon tagay. Ako ang limukawan ko, nakauli ko diretso. Guys, naay libreng ice cream. Kuha ka. Kumain kaon guys. Thank you sa birthday celebrant. Sa mga naghikay. Happy birthday. More and more birthdays to come. Kay Madam. Maramay ako rin celebrate. Kaabot na sad si Madam Dire sa among bukid. From Cotabato. North Cotabato. Dagko kasingot ako, dagko nakasingot. ay sumana ang ako naging jiran Papilian Humagbanagbo, pag uli, baklay nasad, nalimong naman, nalimong naman sa dani. Wa man dalan dani di ay? O dani tagyo, ug sa dihang nalimong mi, sugok-sugok na mi dani. Dewa, aga. Good morning guys, karon. Di ay sili ato ni siyang pusa-pusaon ug maayo, pusa-pusaon tani ug maayo kay para ato ning patilapan ni Mario Pana. Asa ni mo buwak gibutang? Ay sus giahak na inito na ni Ambi ng cellphone. Ay pag sard diha masard ka. Saka tuman lagi. Wala man kita ano mo? Na. Tao kong gubat man. Kana bagi gani. Tanawan ni si Mario ho. Agoy ang Dewa, aga. Aga. lami dili. Yawa ko. Dewa. Hala, wala ako na. Tinyawa ka tao ni. O dira. Ya pa. Okay. Lebih kawatan sa cellphone. Yan kawatan sa cellphone. Ay ba? Nakikita ko mata, yawa ka. Na halangan kay karon na lagi. Kaya ito pa sa halangan. Halangan kay karon. Pandyakit na mabuta kay karon. Kuha sa payong di, kuha, pagdali, ay pagdugi-dugay diha, pagdali diha, kuha ang payong, ay sus, madik ko kay karog, suntukaon ko na imong utok karon. Pagdali Mario, ginoo ko na ay sounds dani guys. Kuha ang payong, pagdali, kaya aron di ta ka makulata karon. Dali kuha ang payong, agpas, naguba na yan ang payong, kaghapon, ibo nagilambos dito sa kwanda, nanon na ingana man na di na yun nagka-tiklop noon. Pagdali, ginoo ko Mario, ay pagdugay-dugay diha, kay na ay sounds. Katugon ani na. Agkabuang-buang sa ta karon sa social media kay Ginoo ko na ay daghan nga buang. Di lang kay nga buang na buang-buang lagi sila. Bitaw guys, no, grabe kaayo ang nahitabo karon. Daghan kaayo ang mga nanginanglan og tabang pero wala man tay mahimo kay mga ordinaryong tao ra man ta. Guys, among kuhaon ni Mario ang kapayas, mauray paniudto namo karon ang kapayas kay unya na mi maghikay sa panihapon sa katong pako kay amo tong sagulan sa kuan itlog. Daw among adubuhon or among isalad unsay patsada dadto guys. Sige na, alik na kay na may kapayas dani ho, hinog na.
Para ladag ko kayo ang bayabas diri sa amo ang sulod sa kuan o labat. Nanay na hinog gani guys oh. Hinog kaayo. Kaysa pa di kay akong kuanon di. Kay para dili makuan tagak. Sige. Kuan na. Nagdugo ada ni papa. Oh. Sige na papa. Oh. Ang kana. Naya lang ha. Dara guys oh. Aya ipa dito dapat ipakuan. O ka diha sige. Nawa na. Sige sige. Okay. Hinaya agoy may gani. May gani kay wala nahulog Ginoo ko mga bayot. Di ako ra. Ako ra. Sumaura ni ang atong paniudto karon. Ikaw guys, patsada ni siya. Ali babe. Ako sad kwaon si Mio kay para dili si Mio sa gawas. Hello, may gani kay wala na kuan. May gani kay wala na bundak sa yuta. Di ba? Gwapa. Nag-brown out na sa diri sa amo Ginoo ko mga bayot. Nag-brown out na sa... Ali na niyo. Uy, ali na. Kaya ka na, mami. Kay gawas na dito ta. Kay dito ta sa gawas. Kay mukaon ta sa paniudto. Ang atong paniudto karon Mio. Kanarang kapayas. Si Mio, pakano ni siya buntag o gabi ira. Nya karon isnak-isnak ni siya sa kapayas. Hinog na saging? Be, nako'y saging nga gipalit guys. Nahinog na. Hala, kaon taog kapayas. Pwede sa di. Pas. Pas papa, kilamit ay siya papa. Now. Mio, dana ra ka Mio ha. Ali na ni Mio, kaon ta. Kaon ta guys. Kaon ta ni Mio guys, taraw. Yan ang makapayat na. Ani udto. Wala ba nga? Lami. Lami ni siya nga kapayas, guys, promise. Mao ni ang among paniudto. Hi guys, di ami karon sa balay sa akong manghod. Kinakoy ihatid diri. Ayun sa karon sa merkado kay nakoy palipon. Karon akong ihatag sa akong manghod ang order kay ang maestra sa akong pag-umangkon taga Balingasag Salay nag-order sa sabon Ma Florence Skin Essentials. Karon ako nang ihatag kay para dalhon pud sad na sa akong pag-umangkon dito ugma sa iyahang maestra kay para makagamit na dayon ang iyahang maestra sa sabon para magwapa og samot Ma Florence Skin Essentials. Nagwapa lagi kami. Aman ang bayad. Ugma lang bayad pag mahatag na ning sabon. Ay, ugma na rin ang bayad, guys. Pag mahatag na ang sabon. Agoy, si mother. Ang pangandoy sa di si mother. Ang pangandoy sa di siya isnak sa 7-Eleven nga wala pa'y sweldo. Sige na, may na sa nasa ni. Ingka nga ubanta. Sige, ali na. Dali, ambil na bata na. Agpas. Agpas, kimausap akong huna-huna. Bantay ka. Ang sa'y palisod? Sige. Ali. Sudan, raman di ay palita dito sa Ginamos. Yan kami sa merkado sa Balingwan. Magsuroy-suroy ni karon kay Basin na ami masipa nga kwarta. Ay napon sa di ay si Raymond dani. Ari kay pangaon ta. Guys, di ay daghan kaayo dani pagkaon. At bang rani siya sa terminal kung ganahan mo mag ana diri sa Balingwan ya gutumon mo pwede mo mukaon diri. Ari na ma bayarin na dai ma. Guys, mukaon nami di ami diri kang Madam Chicharon Bulaklak unya na ay kuan lumpia na ay sinugba na ay bihon niya si Mother nikaon na si Mother niya si Mario nikaon na sa si Mario. Among drinks tuad gipalit sa 7-Eleven nga Pepsi Zero Sugar. Pwede kay si Mother Earth Dani
Yara mga unta ninyong tanan. Kung mag-ana mo diri sa kuan Balingwan, unya gutumon mo, di ara ni siya guys sa Atbang sa terminal. So aray terminal dadto, naray CR, diri ra pud siya sa Atbang. Naay chicharon bulaklak, naay sinugbang baboy, naapod sa siomay, daw lumpia, naay bihon. Kung ganahan mo kaon diri, ari lang mo diri. Kay ngano ang chicharon bulaklak pwede siya initon guys. Guys, magpalit mi sa isda kay para naaysudan sila ni Mother Earth dito. Anak ta diri sa akong suki. Ali diri Mario pagdali. Hi, madam. Tabok pa din. Ginoo ko. Yara. Naay bihod. Wala walay bihod, guys. Bidlayan. Pagpila ni siya, madam. 20. O, isa ka kilo, dam. Lapas pa na siya, madam? Labas lagi ka tayo. Sige. Ayan, okay, buling ito. Oh, ayun na tama. Ay, kay mama, miya, kay mama, sa miya. Ato, 2 kilo ato. Di, tunga ra kilo ato, kay duha ra man ta. Kilo na oh. 180 na. O, kaniya mo, Adam, isa ka kilo. Ulit, tigagmay dito. Wala na dito. Wala, gurot na. Labas ka ayo, guys. Oh. Puti pa kayo ang mata. Saan mo na nato ka na? Bigyan na lang siya, kaya di man mo O ako. sige, kana na lang. O, sige, kana na lang upat, dam. Pila na siya, dam. Upat, one fourth ma. Sige ka na. Pila man na. 275. 275. O, sige. Yes sir, isa na yun. Magpidlayan, muna lang na. Wala, Okay, ipinlayan. Muna lang na siya, wala dito, ayos na lang. Wa mother, imuha na mother. Ang samo Adam. Oh. Kaning dako, piliyon ako dako dam. Kay ganahan ko og dako. Hey! Dako daw. Gahi gid siya kay nag-giaysa din ninyo. Buko ra ni. Ah, sa buko. Uno, dos. Uno dos. Ulo dos. Unsa? Bakit ko na isa? Oh, request ni Mario dugangan isa. Uno Sige. medya. Uno midya. Oh, pila tanan madam. 275, 330, Pwede i-charge lang sa barangay. 600. Wala rin akong di nag-isa Yan na bit, imuha bit. Salamat kayo. Salamat. Salamat ko sa Kamu na sa dayon magpalit mi sa pan guys kay para naay pasalubog si mama ni papa. Pan para dili gyud si papa magluib ni mama. Sana all kuno guys. Kani mo ganahan? O sige. Bali 100 dami tam. Dahil dami bali 60. Init kaayo. Kana timing kay init kaayo. Kuha mo habib. Dara mother. Tora sini mo nagwa kadto sa motor. Una naka. Sige. Ag para sa mikro napami paliton. Adi kani maka kaniya. Unsa ni pako? Sabon? Liog. O sige, apili kog liog dayon. Pila kilo. Sa ka kilo. Oh, lamat kayo. Si Madam Maya Mia o si Mario. 395 tanan daw. 395 tanan. Hi. Ay, nami salamat kayo ha. Thank you sa tayo. Sige, salamat. Ari nami. Nanay itlog putsad gipalit ni Mario requested isa ka tray nga itlog sulod na putsad mi diri sa merkado kay na ako'y paliton labas panilo o isa ka kilo lang. Hi, Mario! Hey, bahay. Bitsin, pila man ni? Atong ablihan ang cake. Putot! Ang putot-putot na mo di. Asa ka si Mio. Mio. Ngit-ngitan jud ni ay. Daniela, agay. Daniela, agay. Da.
Si Mio, oh. Si Mio, oh. Okay. Ang Mio na mo. Wala na boring ang amo Mio, Dani. Okay. Ang Mio na mo. Ang Mio. Okay. Ali. Di anami diri sa bukid. Niya among mga napalit di ara. Na ay coke, ay sardinas, na ay isa ka nga itlog. Nya kaniyo, Nagpalit ko sa kamatis kay para na sa pako. Nya na ay pan nga gipalit ni Mario, coffee, di mantika guys. Di ay iyang request. Oh, di ba? Ingani ang inomon di kay Ginoo ko kanang maka gaba nga Ginoo ko. Duha ni kabuk ang iyang request. Oh, sosyalan kaayo. Di ay gabon labas kaayo na siya. Unsa iring karwas? Arapit gi karwas? Tuyo. Nga di ay asukar, na ay kuan gulay di ara di ba? Nya with matching manok dayon ta liog daw kaning batikulon. Di ka pwede mo kaon sa pan Mio. Gamay lang ha. Dira Iko nang ikubag labi na Di apay kuan kabun. Gamay lang kang Mio guys kay dili kuno siya pwede sa pan kung malabihan. Naog. Dira sige naog. Tulo lang ka kuan ha, tulo lang ka hungit. Di ara. Putot po. Kang Daniela. Kang Piolo. Kaon sad sila guys, nasad sila pasalubong with matching saging. Hinog na ang saging nga akong gipalit. Kani siya nga saging, kuan siya nga saging kana ang lakatan. Hala, hinog na siya. Diyan na, hinog na. Kanya di apay isa. Wala pa na hinog ang isa. Nanatay pang hinamis. Aray, nalubot ng hinuon ko guys. Ay, Ginoo ko bayot. Ato ning dalhon dito sa sulod kay para napud sad tay decoration sa atong lamisa nga saging makahamis sa aping. Pag-order na mo sa akong beauty products, Ma Florence Skin Essentials. Naa sa TikTok shop guys, pwede ninyo orderon. Dito ang mga discounted na mga beauty products. Dayon, dili mawala ang special gift para ni Mario. Tambal sa baga. Di ara. Ato nang lutuon ang pako. Ato ra ni siyang isalad guys. Lapuhanin nato siya una. Maura ni ang na-discarte tanan. Daghan kaayo to tanawon. Pero, nag-anaman siya kaguwang. Maura ni siya ang atong na ayom-ayom. Nya naapod sad ko'y giluto na itlog para pare sa atong pako. Ato dan siyang bali-balihon kay basin malata. Kinahanglan nga dili nato ni siya lataon kay para maglagurot. Ganahan jud ko maglagurot. Guys, ato na ning hawason kay basin og malata na, pangit siya pag malata. Wala buot ako niyo. Wala. Agwat na. Nakilak na ako tutoy. No.
Papa, ang na papa. Karon guys, ato ning pusa-pusaon ang sili kay para halang kaayo kay para ang mga daotang espiritu sa atong baba mahalangan. Perfect na perfect kaayo ang atong pamahaw dala paniudto. Nanghugas na ko kagahapon. Di ara guys, perfect na perfect kaayo ang atong paku. Di ara ang atong sit up. Halalami kaayo siya guys. Ay hadayon nato ibutang ang atong suka mga manang. Kinsay mo kaon diha. Mga unta ninyong tanan sa paku. Paku Queen. So karon ato nang ibutang ang atong lasa agay pagkalami kaayo mga manang. Alright. With matching dayon itlog ni manong. Pagkalami kaayo sa atong pamahaw. Ready na ang atong pamahaw. Mukaon na ta. Sige, sibog gamay, sibog. Miyo. Guys, mamahaw na ta with matching dayon panghimagas, saging, makahamis sa aping. Diara mga manang, ang atong sit up for today's video. Mga unta ninyo, pako, gisagulan sa kamatis, gisagulan pod sad sa itlog. Toppings nato itlog. Nya na ay sibuyas bombay nga puti. Mga unta, ipakita sa nang kuan kanaa with pinirito. Okay, mga unatahan ninyong tanan. Kuasa na kay nakasalipod na siya ibutang na adana. Ay di man nung unta ipasabaay hinuon agkabuang kagaling diha. Ikaw mo'y akong ipaistorya karon dani. O, sige na, mga unata guys. Pag ampo na Mario, kusga ha. Sige. Wala gihapon gikusog ni Mario. Magkinamot ta kay nang hugas na to. Ay ipasibog may noon ko sibog noon diri noon kay di ka kakita tanawa ho na pinis ka dito oh. Ni sibog din Gina, lami bintig na. Mama, kumatayay. Kaon una sa pako. Sakit ngipon. Agoy sakit ngipon hinuon. Pasumangil noon. Guys, mga una ta. Nya ato siyang ikuan. Na ay chopstick, di ata magamit daning chopstick. Sorry. Makasagabal ni siya, di man takabalo magamit. So karon, akong nitimpla ni suka ra. Lo, ginuko pagka-perfect ayo. Mga on. Dala guys, kaon ta. Grabe kalami. Halang pa dito siya. Mga unta guys. Sibuk na kakita. Kaon. At pagbalikan. Agoy. Putol man. Itlog.
Ano? Siguro di gamay, hindi ka kakita lagi. Kamatis. Sibuyas. Itlog. Ang tagan. Ngayon, ngaon. Sibuyas. Mario. Ya.